Siya nga, paabuta ko diha ma'am, kay kuhaon ka na ako. Kay lagi, hagardo versus na inyong auntie tungod sa kadaghang trabaho. Nagdali-dali gyud intawon kog pangarte. Kay mao na ni ang sugod sa kong tukhang journey. Nayabag na yud ko ani. Sala yuning Mary ba? Sumoto nga foundation gamay, blush on gamay, ug lip tint gamay bisag na ay mask. Then perfume gamay ug buhok nga kinamay lang ayos na. Lopa din yung auntie. Sa may dugayan, mabianta sa biyay ani ug magdugay-dugay. Ako pa'y nauna sa mong sakto. Taod-taod gahagoros ng motor sa inyong sir. Nayamas na. Lami kayog motor inyong sir. Lami pa niya. Uta na siya nga, ganihar kagawat ma'am. Tupagpud ko nga, karon pa pud sir, dungan rata. Bisag gilamok na jud kog hinawa. Then mingon siya nga, niuli pa ko ma'am, kay gikuhaan ka na kog helmet. Okay ra nga mga onsa ta. Itubag ko nga, sige sir. Dayon, dili na ta mag-expect og suotan patag helmet ani, pareha sa mga K-drama. Kay hinay kayo inyong angkot. Galisod pa og angkas, kay taas kayog motor. Unya, pencil skirt pa jud akong gisuot. Naglugos jud kog tikang, ni tungtong pa kog taas nga siminto, aron makasakay. Mayo gani, kinapod tay ikapang hinambog nga legs, pero dili lang lo. Gabi na bae yun kog sa kayo, mabidlak pa lang akong saya. Namora, makitang kahiladman og ang mayor's office. Bitaw. Sunod magbawon ako jogging pants aron makabilangkad putag ako. Dili pa ni sir ha, sa iyahang motor ba. Pero worth it gihapon, kay nakahawid ko sa iyahang motor. Umingon pud siya nga, gunit ma'am kay mahulog ka. Mitubag ko nga, lagi, wala rabay mo sawo, sir. Pero wala ko nigakos sa, gunit ra ko sa sanina ni sir. Hinaramandaga niya kay daghang sakyanan. Humutang axe ni sir, giligo pa. Then nakaabot na yun may sa lugar kung ahami mga on. Kaloy sa Diyos, wala aratawon ko na hagbong. Unya niya mas nagyud kay mahal ra ba kaayog pagkaon dere. Makautang yun ko aning Sir Dan, diba? Nalingaw po yung istorya ni Sir Roy. Dili po mawadag istorya nga hapit na may magisgot og war on drugs. Dayon lami na kayo mong topic sa dihang sigig miss call akong ahak nga manghon. Gipotol na lang nako ang mong topic kay basig importante. Then gibasa na ko iyang text. Singon siya nga, ate, paghapit daw og patok-tok manok ingon ni Papa, kanang mix og pallets. Buing yun. Reply ko nga, ihawa na tanang manok diha. Busy ko dere. Ayaw ko istorbo. Dili ko kahapit. Haka jaliye kayo. Balag pat yun kong Papa. Basta dili lang kumamatay sa kauwaw nga moingon ko ni Dandy nga. Nga sir, punong sa kay hapit sa tagpatok-tok sa manok. Makaingon palang nig na ako'y manok pang sabong ba. Sa bungera atong labas ani. Nya dakpunon ra ba jud og mga tigpanokis og manok. Naahak na jud. Sumoto nga mga 7 na minahuman kay daghan pag chika si Dante. Mayo gani kay gilibre ko. Wow kaayo og mangutang ko. Dayon isakay na pud ko sa motor nga perting habuga. Kuwang na lang magtungtong og bangko aron makasakay. Nakachancing na pud inyong auntie in town. Lami man paarsa ni sir. Pero naapod ko ikaw wala yun ko mugakos. Gunit ra sa sinina. Pero pagkaahak nga diha nami sa luag nga highway, nipakusog man inyohang angkol. Nabuing na. Nakagakos kog ahat. Buing. Mahulog pa lang ta. Wala na unta ko kasend og confession ninyo dere. Biyahing langit na dis. Mayo gani kay full face pod akong helmet. Mura unta ko gisagpa-sagpa sa hangin. Then abot na gid mi sa moa nga kumpleto pa ako ang body parts. Fast and furious man si sir. Then ako siyang giingnan na nga salamat sa paghatod sir. Tubag siya nga, salamat pud ma'am. Imo sa nang helmet kay hapiton kanako ugma sa buntag. Medyo nilihok na yod inyohang angkol oy.
Ug ako siyang giingnan, "Uy, di ba ka mahasol, sir? Layo-layo ra ba ning amoa sa inyong station?" Tubag si Dandy nga, "Okay ra na, ma'am. Madara na." Tubag ko nga, sige sir. Aron malibre akong plete." Then may katawa ko. Then mingon si Dandy, nga sige ma'am, kita ra ta ugma. Then ako siyang gingnan, nga sige sir, hinay-hinay lang. Dayon maayo na lang kay wa ko kasab-i sa kong amahan kay nakapalit ra man di ay og patuktok akong manghod. Siya man day sugo ni Papa. Unya gipasa nako kay makahapit ra daw ko. Sa moto nga gikulatan nako kay istorbo kaayo sa mong date ni Uncle. Nga ML ra man di ay ang ahak. Nanungutan akong Papa, kinsa man ng helmet day. Tubag ako manghod, nga di ara man di ay nang palitan tag helmet. Pila po natin. Mitubag ko nga sa pulis na buing. Mayon ako manghod, nanday panghatag helmet sa mga pulis ron. Pahuwama ko ana og mami. Mitubag ko nga, hulmi suway, kay tangtang na imong ulo. Mayon akong Papa, kang kinsa day na Sandra. Mitubag ko nga, amigo na ko pa, nakihits ko. Mayon ako manghod, ning hits unya wag giuli ang helmet. Bisag uyab yun na niya ba? Then yun ako mama pod nga, nanakuyab day. Kinsa man na. Then mayon ako manghod, basig buntis na ma. Nahago jud kog explain sa moang balay. Sa mo to, nga ka-chat-chat gihapon miss yung uncle ug way kahumanan among istorya. Chat ra kay wala ligay load. Paita Dili na lang nako i-detail ang mga istorya kay basig maibog ang mga walay uyab diri. Bitaw. Tungod kay nito karapod akong kabuhi. Wa katugan ng gabi una. Kahak. Imbis kay mag-beauty rest ko kay kuhaon kong Dandy ugma, gi-insomnia noon ko. Tungod siguro to sa padagan sa iyong uncle nga murag bayawo na tapayngon sa langit sa kakusog. Sumoto, nga resulta pagabuntag, mura kog abat nga nag-overtime sa Balete Drive. O kaligo pagabuntag moray atong kamatyan nga maligo nga walay tulo. Wala pa gani ko katukhang ni Uncle. Bawion lamang nato sa perfume nga Victoria's Secret og Vitress hair freshener aron di ta manimahong online. Gisabot na ko daan si Dandy nga adto sa iskina ra maghuwa. Kay naay mga silingan namo nga lupig pay CCTV camera kung makabantay. Early bird kaayo inyong ante og si Uncle Nay kasabot dili halata nga excited. Ako na po'y nauna sa mong sabot. Taod-taod diha na inyo ang sir. Layo pa nangalisbo ng axe bisag nakamask ko. Mao man siguro ni tigligo ni sir. Abunda kaayog axe ba? Usang karton sigurong axe ani. Pwede siguro ko makapangayo ani para sa ako ang manghod. Baho naman tog pakay. Bitaw. Sa mo to nga good morning ko niya. Pag mitubag siya nga, "Morning ma'am, ganina ra ka." Mitubag ko nga, "Karon pa pod sir." Nangita na pod kog taas nga siminto aron makaangkas ko sa motor ni sir nga porteng habuga. Masungot ko ani, magpagama yud kog hagdan ba. Hadlok og nilingkod nato, matikangkang tag-ahan. Unsa kay porma nako, mura siguro kog baki nga nataga. Mamatay siguro ko sa kauwaw ni Dandy. Di jud ko pakitag usang tuig ba. Bitaw. So mo na to, nga nakaplastar na yun inyong ante. Nigunit na yun kog taman noy. Bahala mo diha. Biyahing langit na dis. Kay boring man ang sunod nga mga adlaw, kay na busy inyong sir. Wala na kay kuniya mahapit-hapit. Maong fast forward ta sa mga adlaw, nga wala na busy inyong sir. Wala pa yun akong gihuwat nga makakwiki oy. Hinay pa sa umang inyohang uncle. Wa kay balo, ug unsa na among status? Married ba o divorced na? Basta kay angkas-angkas lamang ta ani sa motor niya. Then gikuha na pod kiniya usa ka hapon. Angkas na pod niyang ante.
Mantener sa taanig motor ang kasan kay dugay patak ang sa driver. Bitaw. Lami na kayo ang padagan sa inyong sir. Di pod kayo kusog. Ug sa dihang niabot mi sa crossing ug dihay ni hagoros nga motor sa among kilid. Pwerte na kong kuyawa oy. Hapit jud mi masungag sa motor. Maayo kay action star inyong uncle nakalikog pinakalit. Nabuing na. Ayo kay nigunit yung kung maayo ni sir kay kung wa pa, dive yun ko adtong kanal nga daghang luwa. Naahak na dyan. Nangurog akong tuhod adtoy, mauli gining kahadlukan na kog mga motor lagi. Mong atukon yun ako ang manghod og magpakuso. Mamatay taaning Virgin Mary. Sayang kayo. Tinangutanan si Dandy sa kuha. Nga okay ra ka ma'am. Gakurog intawon ko ato ug mitubag ko nga buhi patawon sir. Dan mingon si Dandy, nga okay ra jud ka ma'am. Nang luspad man ka. Mitubag ko nga buing. Kinsay di mang luspad ato sir. Hapit ko maugsok sa kanal. Maungit-ngit namin nakauli. Kay gabi naman, giagdan akog panihapon si sir bisag wa o kay bawo og naaba mi sudan. Kaingon kog mobalipad. Nisugot man noon pagkabuing na. Nagunahuna ko unsay ipasudan ani. Mukaon baka nigbuwad o ginamos. Sa moto nga didiretso na dayon sa balay bisag wala ta kahibalo og uyab na ba nato ni si sir. Pila ila din sa ginikanan og sa ako ang manghod. Fights na. Ayo kay diha po'y baboy. Gihumbaan ni mamang og dali-dali si sir Roy. Pakanon nung tato na kog buwad o ginamos ba. Pag kumagkaon, giagda pa sa akong manghod og inom si sir. Mayon tag beer, tuba pa jud. Gisipat-sipatan na nako akong manghod kay way kauwaw. Tuba yoy gihatag. Ako'y nauwaw jud. Maayo kay wala ra po'y pili siyang ko. Niyarok pug tuba. Mga do ka baso ra kay mag-drive pa daw siya. Bisag giluod na tuba kay di mo inom og tuba. Sumangil kayo. Pagkahuman gihatod pa nako siya siyahang giparkingan kay basig hanggabon sa mo mga ero. Looy kayo inyohang angkol. Wala pa gani ko kapakani, unahan ako sa ko mga ero. Yahay kay sila. Dan mingon si Dandy, nga salamat sa panihapon ma'am. Tubag ko nga, sure sir, hinay-hinay sa pag-drive. Tubag siya nga, ma'am, musulti na lang ko sa kung tuyo ni mo. Mitubag ko nga, ay, napaday kay tuyo na ako, sir. Then may katawa ko. Then may si Dandy, nga lagi, manguyab unta ko ni mo, ma'am. Then may tubag ko, okay raman, sir. Then may si Dandy, okay rag Dandy imong tawag na ako. Formal man kayo ang sir. Sa kunahuna, pwede na ba ko kiligon dere? Lami man po iambak-ambak pa. Kung mitubag ko nga, sige, Dan na lang. Sabihin si Dandy, nga sige, salamat ma'am, aris ako. Sa kunahuna, maura to, asa ng momol, asa ng quickie. Nayabag na yun eh. Buhay manggunis si Mary. Pwede ipahuwam sa ang espiritu ni Gabriel aning Dandy be. Bisag 1 hour lang kay nasubraan sa pagkabalaan ni si Dandy ba. Dapat mo ni giparis ni Mary nga balaan kay nganan. Mauwaw ang punta sa ato ang medyo bad nga hunahuna ba. Mana ko siyang giingnan nga sige Dan, amping sa pag-drive. Moto nga tigang yapon yung ante. Expectation versus reality. Wa jud ninyong angkol ba? Di ta ka-score. Wa jud ning tukhang-tukhang. Fake news kayo. Na-scam po. Pero okay ra gyapon. At least ni-improve gamay. Mahog og kitay maning kamot ani. Kami sa kumanghod ang nagtiwa sa usa ka galong tuba. Puslan man. Maghubog ta og maoy. Giahak na yun eh. Pagkaugma, wa ko kabangon oy. Pero day off na ako. Haka sa tuba oy. Yamor badyoy sagol. Isog manday pod ning tuba no. Bitaw. Dagan nag-miss call si Uncle. Nasungot trabajud ko ini gabi. Dalingan si Dandy nga, ma'am, dugay lagi ka nito ba? Maingon ko niya,
Nadugay kog mata oy. Day off manggod na ako. Then tana si Dandy, nga asa man ka karon ma'am? Mitubag ko nga, anir ako sa balay ron, kay lisod lakaw-lakaw, daghang COVID. Then mayon si Dandy, nga muanha ko niyang hapon. Okay ra? Mitubag ko nga, okay raman. Moto nga bisag hangover pa ko sa tubag. Gadali-dali di kong ligo eh. Basig na saniban ng Gabriel inyohang uncle din. Nag-effort pa ko himog mango float kintahay para sa inyong uncle nga lupig pay uma. Mga alas 4 na to sa dihang inyohang uncle nga humotog aks. Gadala pag pizza. Monay mamisita. Dalagyog kaon ba? Mapigilantakan sa kumanghod. Wagyoy uwaw tawhana. Para munda to nako ba? Dinangutan akong manghod kung tagpila daw ang motor ni Dandy. Ahak jud kayo. Kay bawon ako sa buhaton ani. Muhulam ni sa motor ni Dandy ba. Gisigahan na nakog mata. Buing jud kayo. Maawawan na pod ko ani. Di man mi sa race na mo, gipalayas na kong panuay kay istorbo kayo. Dinangutan na si Dandy. Nga pila ni day edad si mo manghod ma'am. Mitubag ko nga 5 years old pa man siguro na. Then may katawa si Dandy. Then may kalitog ingon si Dandy. Nga ma'am, katong gabi iba. Tubag ko nga naman. May tubag si Dandy. Unsa may tubag ni mo ato? Then tubag ko nga, unsa may tubag na ako? May si Dandy nga, katong giingon na ako ba? Then may tubag ko nga, kato? Di ba niingon ako ba? Then may si Dandy, nga sure ka ma'am. Then ang tubag ko nga, sir, gisugot na ka na ako. Dayon, maayo na lang po. Kinilihok po gamay yung angkol. Gigakos ko. Abi kog ako pa'y matok ani para mulihok na. Humutag yung axe ni angkol. Maayo kay naligo yun ko. Manimahaw unta kog tuba, nabuing na. Magpanglingi buta ini basig mo tunga og kalitong akong manghod. Ahak ra ba jud kaya. Damingon si Dandy nga I love you ma'am. Dan mitubag ko nga I love you pud sir. Pag wa yun ko masayo, diha yun akong panuway nga manghod. Lami na kay kong gakos ni Dandy. Dan mikalit lag ingon ako manghod nga te, asang remote sa TV. Pagkaahak yun. Lami ihagbong sa bulkaning bata. Nakapunit kog ahat sa pizza si Dandy. Moray tuyo sa panuay. Nakatawa na lamang kong Dandy. Bistado si sir. Mora yun kog yabag nga sige katawa. Hagua po dani. Nakapanghupaw gyud si angko. Pero wala jud ko misugot og di ko ka-score. Gibira na ako si Dandy o gikisa na ako sa lips. Bahala kang manghura ka. Dili lalim mabiti. Nakuratan yun yung angkol, wakalihok. Murag kahoy nga giugso. Maayo kay nakabawi ira. Ni bawas po. Bahala mo diha. Basta kay makatilaw ko sa lips ni angkol. Sumoto nga ako'y nibirada sa inyong angkol. Hinay mo. Pero aggressive mo po di iPod kaayo. Makahubag mo po og lips. Pwede na may mo apil ani sa mga singing contest. Kami joy mo daog ba? Giahak yan. Na-stress akong lips at diba? Muragi pa ako lampining. Maayo kay na busy akong manghod sa sulod. Nakapatuyang mi sa among gibate. Mora po to'y gipabantay nilang mama namo. Totod, nibalik na ang kamahak nga gidalag popcorn. Mo ditong na busy kay nagluto man diay. Dayon ang ulos jud akong manghod sa motor ni Dandy. Then misugot po si Dandy, basta dili lang daw dadon og highway. Mga 30 minutes daw, balik na dire. Motong ipangutala na ako si Dandy kung nganong iyahang gipauslan iyahang motor. Mitubag si Dandy nga para walay bantay. Sumoto nga nakalugar jud may gamay ni Dandy. Taod ni uli na kumanghod. Dayon nangagda siyag tagay ni Dandy. Mitubag si Dandy nga kung okay ra si mong ate. Mitubag ako manghod, nganong mag-agad makaanaya, nga labaw po nang manginumay og tuba. Ahak jud kayo. Gibuno na ko galon ang buhing. Ko atoy,
Wara ba kay baho ni si Dandi nga moinom kog tuba. Nayabag na. Hapit na nako mabungian ako manghod. Gilag-lag man hinuon ko. Sabi si Dandi, nga moinom na kag tuba, ma'am. Mitubag ako manghod. Ooy, inom gani nagsuka. Ang resulta naa na may katagay sa akong manghod og tuba. Ug dinhi na human ang ako ang drama. Hangtod karon wala o katukhang sa balaang Dandi. Taman rami sa paakanay. Maputol pa kay na akong manghod nga murag tarsier ang mata. Pero salamat gyapon sa tukhang ni Mary, nakaila na ako si balaang Dandi. Ladies and boys, sumoto. Kapaabot magmotok hangay no.